Among BMW. I-break in. Ah, guys, among BMW guys, i-break in, itiri, break in na. Nasagway tayo kang ipok. Tayo kang ipok. Among BMW guys, i-break in. Lukso. Lukso! Pak! Tara na, sabago! Tara na! Sige! Sige na, ikdi lagi! Dali na, tara na! Sa. Picture lang. Hoy! Hoy! Ito ka na una ko! Hindi ko ka nakagabaw. Hadli ko. Hadli ko kabaw. Ako! Dali na! I-break in na ninyo! Okay. Sige, asamin to. Saka. Nani, saka. Unahan mo yung saka kabaw. Sige na! Kubayo eh! Sige na! Dali na! Oh, na, sige, patagana na. Muandar naman dahil kamang BMW. Diyan sa pipiling ni mo, sir, pag sakay ni mo sa BMW. Hindi ang oras ka pa. Ano ay, kumok sila. Buko.